pangpunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila pinaagi sa dili makiangayong enteris o tubo. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa baka. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaalihan ang among gunahunahon diha sa among pag-alagad sa katiliban o pagbukaw. Aron huna-una ng kanunay ang katahom sa amilitang natawhan ug ang kaayo sa among lungsod. Aron buhaton na mukusog sa mahimo ang pagpatunhay sa justisya o kalinaw dinhi sa among nasod. Aron dili kami magpalapig ka mapahitason hangtod sa paguna-una nga makahimo na kami bisan walay Diyos o relihiyon. Kung ang among mga minahal talbo na ngadto sa pulianan sa langitong amahan. Sa among pag-angkot ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit punta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Alang sa naglain-laing mga tuyo, labi na kadtong ipadala karong simanahan. Tanan, Santa Maria, nagatabang ka kaninay sa tanan nga nanginahanglan, naglipay ka sa mga nabuol, nagdapig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila aron magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon, uban kami sa among pagpanayon sa among aron tungkilan ug agahon pamilya. Panginoon ng Diyos, pag-angkot sa kasalanan. Ato karong kasalamatan ang ating pinangalan sa kanyang panabang sa mga kaalihan na ating nagawat pinaagi sa iyang pamilya. Kanay, o pinangalan sa kanyang panabang, uyog kami-kalimong upan sa makasalamaton ng mga kabligatin, aron pagkasalamat sa Diyos, tungod sa tanang mga kailan ng buhat alam kanang. O Diyos ang magbubuhay.